Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council nabalaka sa mga natalang seismic movement sa Subo gikan Agosto hangtod Setyembre ning tuiga. Si Konsehal Dave Tumulak, presiding officer sa CDRRMC, nibutyag nga naalarma siya sa na-monitor sa Cebu City Command Control Center kung C3 nga 25 ka mga tremors matag adlaw. Ang C3 nakamonitor og mga seismic movements gikan Agosto 27 hangtod Setyembre 28. Sa na-monitor, sulod sa 2 ka semana, natala ang intensity 3 sa August 27, August 28 ug September 2. Samtang 31 ka mga seismic movements ang natala sa 4 ka mga adlaw din kasagarang mitala og intensity 1 ug 2. Apan base sa reply ni PHIVOLCS Director Renato Solidum sa suwat ni Tumulak nga ang mga na-monitor nga movements sa Command Control Center dili linog kundi mga vibrations nga gikan sa kusog nga hangin, mga moving components sa mga building o mga estruktura. Apan bisan pa man nga niingon si Solidum nga dili linog ang indikasyon sa mga natalang intensities, si Tumulak niingon nga kinahanglang magpabiling maigmaton ang katawhan.